Taklon kay plastar kayo. Sige, sugdan na nato. Agay, ah! Agay! Hinay lang, tubig, gilok kayo ni sa ba? Oh, tangina, naghilot raman di ay. Eh, mga hoy na sa tani, kay way kahoy sa balay. Ay, ning pobreta kay watay kapalit og gasol. Uy, night chicks gidala ang tumboy. Kini baklaron ko ni Ron. Yun, makuyog man ka sa kuha. Bisag asa ko moadto. Aw, kuyog, oy, basta ikaw. Nya, sure jud ni. Sure na sure, 100%. Nya, asa man taron? Ay, dito ta sa unahan. Tara, let's go. Kinilakaw na. Magamit yun ni akong mahiguagang kamot ron. Ay, diri ra taklon kay plastar kayo. Sige, sugdan na nato. Agay, ah! Agay! Agay! Hinay lang, tubig, gilok kayo ni sakit-sakit ba? Hinay ra man ako yun. Agay, sakit to, oy. Para mawala yung panuot ba. Gabi, sing nakita na ko diri. Ay, undi. Oy! Hinay ra man guna. Hinay lang ba? Hinay na laguna no. Oh, tangina, naghilot raman di ay. May panguli, hatod ang kahoy sa balay. Puta, may mama. Ay, sige, mapanugog yung pangahoy. Uy, timing ni kahoy. Natapok na padaan. Naara man ay tinapok diridaan. Hago-hago pa ta. Ah, sa man to slide to, oy. Nangailangan na to sa akong trabaho. Hilot raman di ay. Putik tin, wala kong kahoy. Makapangahoy na po kung kusaban eh.